Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangitapon Ay, kining mga bata Ganahan gid kaayo sila ni Greki. Ug pinangkausap kaayo ni ini si Dodot ug Miles. Tungod ka ni sa ilang kasuod ni Francine. O adunay laing hinungdan. Ay, naunsa man ko. Kahugaw pa sa kunahuna. Pasaylo ako, Ginoo. Di ko angay nga maghunahuna og ingon ini. Dili. Sa pagkakaroon sing, nagdagang trabaho sa Manila. Pero kasagaran, pasingot gid ang klase sa trabaho. Init kayo kay lagi hindi man gyud dito ang construction worker. Pero dili ko masugot nga init pa din ang imong trabaho. Unya kung adto na ka manarbaho dito, init lang gihapon. Kay tabla ra gihapon nga nanguma ka dito. Ang ako nga gawas nga arang-arang ang sweldo, ang ato nga dili pud kayo bugat para nimo. Unya usapa, maglisod kog monitor nimo kung saan ni kahimtang nimo dito. Kung okay ra ba ka dito o dili. Pero may opsyon ta. Dito sa Cebu, makasiguro gyud ko sa imong kahimtang dito. Kay kasagaran sa mapasudlan ako nimong trabaho dito, ang mga tag-iya gawas nga kailan ako, mga suki po sa akong negosyo. O nga ang nagda sa trabaho dito ako mga parente. Mao nang para nako, mas preferred nako nga adto ka dito sa Cebu. Pero naran mo desisyon. Ikaw may akong agdon Frazing. ang ako, Greg, para nako. Di ko mamili og trabaho. Ang mahinungdanon para nako, nga unta, kung mahimo lang, ang trabaho nga akong masudlan, makatubag yun sa panginahanglan sa akong pamilya. Nasuhay to ka mo, Francine. O nibaw ko kung sa imong nakamahuan. O nibaw sad ko nga dili ka usab bisud tudluan. O gawas ana, ang pinakaimportante nga productive ka. Nga malauman o masaligan ka sa trabaho nga gisago nimo. Mao ginay pinaka-basic nga kinahanglan sa ka-employer sa iyang trabante. Kung imo kong tabangan, Greg, makalaom ka nga, dili tagyo ka pagkauwawan. Nga, ikapasigarbo gyud ko nimo. Tito Gregi! Tito! Uy, Oh, ang mga bata, ni ano sila? Please ko, Tito! Bless ko, Tito. uy, pagkabuutan ni mga bata. Uy, kamo ha? Dodot, Miles, paningot mo, oh. Mabasa si Tito Greg ninyo inyong singot. Greg, pasensya ka na, Greg, ha? Ay, sorry. Ay, wara na. Sorry, Tito. Wara na, okay ra gyud na. Wa na'y problema. Sorry. Thank you kayo sa food dito sa school, Tito, ha? Bitaw, Tito. Thank you juga kayo sa chicken. Way sa pa yan. Dudot ko, Tito. Ako. Miles food ko, Tito. Okay. Dodot, Dudot. Miles. Miles. Yes, Tito. Pagkabuutan ni mga bata asing. Di gyud ikadinay nga imong mga anak. Salamat, Greg. Gawas nga buutan pa, mga gwapa o gwapo ba gyud. Liwat silang papa o silang mama. Dood, wa ninyo maagiis mama ninyo ko rin dito sa ilan ni ng Mila? Nagsunod ba na mo si Mama pa? Nay, nara si Mama Pai. Nagdasa, bingka nga yang gipalit sa ilang ng Mila. Oh, ni ara ang bugnang butong sing. Ni asap ang bingka. Init-init pa ni. Ibutang lang, day.
Ay, lumiya ni okay, init pa niya, humot pa siya kayo. Karon naklaro na ko siya nga niyas kontrol. Mas gwapa gid siya. Nitutok siya na ako. Palihog kog ipis sa ilang mga baso, day ko rin. Ayaw na sing, ayaw na sing. Ay napaghago ko rin na. Kami na lang. May manog lisod kay pag-ipis. Ay na naghagawa pang imong kaugalingon. Kaya ra na mo din eh. Di na kinahanglan nga timanon minimo. Ikaw, yun, Greg. Sing, kamo lang din ha? O, Sir Greg, biyaan taon na mo. Kay, atuon ko pa tong mga bata. Way problema na. Pero muhangyo lang ko nga ay pagtawag og sir nako kay mauwaw ta. Kung unsay sangpit sa suod kay na kong higala nga spransing nga imong bana, mao na sana itawag nako. Maayo unta ko ya dudot no. Nga ini-closing pa. Initaod sa atong ribbon. Hatagan punta og gift ni Tito Greggy no. Taon no. Kanindot lang no. Unsa to? Unsa to kung akong nabati ninyo? Hala. Wa man ma ko rin. Unsay wa? Nakabati ko ninyong duha ni Miles Dudut. Unsay maayo untag hatagan mo gift anang Tito Greggy ninyo inig closing ug inig taod og ribbon ninyo. Nagpakauwaw lang mo da. Madunggan gani mo. Pakauwaw lang mo. Sorry ma. Amo-amo rin maguto ni Miles ma. Di araman mi susud. Layo raman sila si Tito Greggy o Papa. Bisa na. Di na maayo ang inyo. Nakasabot? Ha? Pasensya gyud kayo, Greg, ha? Nga, huwag gyud kayo mi makaatiman mo. Unya ang napasnaks na mo ninyo. Hinato ra gyud. Ay, nanak ka na sa dana sing. Bitaw, Greg. Naikog gyud kay ko nimo. Ay, gusto na gudaan ang mga pagpagkapaubsano nimo o pagka-humble nimo. Mura ka mo dili amigo eh. Amigom ka ta. Ay, napagunahon na. Basta kay katong imong gihangyo nako, sultihin lang niyo kung kanusa. Ha? Kay buhaton ka nako ang tanan aron matabangan ka, Francing, ug ang imong pamilya. Salamat gyud kayo nimo, Greg. Salamat nga sukad pa gyud sa una ug hangtod karon. Wa ka gyud mausab. Matuod ka gyud higala. Basta kay naara ko sing. Panangpit lang. Okay, Greg. Unya, dawata da niyo. Ha? Oh. Uy. Kwarta? Ayaw, anak, Greg. Dawata. Ayaw, Greg, ayaw. Dawata ba? Gina. Pero, Ay, basta kay dawata. Kinasing-kasing ko ning tabang nimo. Malain jud ko nimo, ug dili nimo dawaton. pero, Ay, dawata nang gud-gud. Gina. siya, uy. Maikog naman kay kunimo. Sobran kayo imong kayo, Greg. Ay, lagi pagunahuna na. Basta anytime, kung may problema ka, naaragyo ko, sangpita lang ko. Ay, katako ini. Paliti og bagong sinina og sapatos sa mga bata. Kay hapit na naman lang closing. Nindot masig na nga naasad sila bagong masulo ba. Aron nga malipay sa taon ug bukogi pa sila sa ilang pagskwela. Osmo na ko. Salamat, Greg. Dakan kayo kayong salamat. Away problema na. Basta mo na to, ha? Mag-expect ko nga atuon ko nimo usan nining mga adlaw. Magpaabot ko. Pagi ka na mugi kas balay ganing na. Dili di masabot si Dong Greg. Bisag dito pa mas kailangan nga gahatod na mo. Katong paghatod na mo pagkaon dito sa order nga mga pagkaon. Bitanaw sa nako. Mo sa kapyot, sige mo kag gisira. Naunsa ko dong?
Payos ni mo, nalipay ko. Kasabot, may kunin mo daw, kung nga nung malipayon ka. Ha? Kasabot, may ako daw. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!